Salamat, Sister Awio Soliano, sa imong mensahe sa awit na magapahinumdum ka nato sa atong Diyos nga makagagahon. Ini nga kagabion mga kaigsunan, atong padayunon ang atong pagtuon niining pormada sa global human formation. Ang kasunod niini nga konsepto kanang global church formation. So ang kaparihas niya nga kasabay niya nga movement nga mahitabo. So ang global human formation imong makita ni siya in response. In response na siya sa atong kondisyon, presenting kondisyon sa kalibutan. Okay? So global mo create yun na siya formation. Ito natin mga discussion sa imuon sa laing mga episode. May tungod sa mga social science, lalo na sa mga writing, sa mga books na gihimo sa mga consultants. No? Doon na tayo mga world o global consultants in terms of a global policy, yung ginatawag natin Manhattan Institute of Policy Research. So bugat kay na siya nga institution sa kalibutan. No, Manhattan Institute on Research, on Policy Research. So doon na iban, pananglita sa atong presente karon. Daghang mga misconception nga gamay lang kayo nga language. Palitan kining the Club of Rome. Kanang Club of Rome nga ni ang atong Education Secretary nga si Honorable Briones, member na siya sa Club of Rome. Kanang Club of Rome, wala na siya koneksyon sa Vatican. Pero ang ilang mga prinsipyo, ang ilang mga aspirations sa movement, halos magkaparehas lang yun sila. So atong timbayaon ni kagabion si Brother Joveto Kapkaban, kayong kauban siyang pamilya nga si Ivy, Sister Ivy Kapkaban, no, sa kay Jezelyn Absin, Florentino Songkip, o kang Bateria Padana. So atong daigon ng Diyos na niining kagabion, magahiusa kita sa pagtuon sa labing importante nga mensahe ni Kristo nga muhatod kanato nga magmadaugon yuta, makahimo yuta sa pag-abot sa finishing line nga si Kristo mo'y mudawat sa maong atong mga kamot. Na may finishing line nga maabtan nga dili si Kristo ang mudawat, no? Dili mudawat kay mga matay man sa finishing line ang wala makapangandam. So nini kagabion ato makit-an nga dunay teksto sa Biblia nga dapat natong pamalandungon. Halimbawa sa 1 Peter 2:9. Nagaingon diha nga kamo ang pinili nga henerasyon, royal priesthood, and holy nation, a peculiar people. Kanang word nga peculiar, distinct, real. So privilege kay na nato na siya. No? Tungod kay kita peculiar nga katauhan, doon na tay peculiar nga mission. Kanang peculiar nga mission, sa dagan sa panahon, yan niya nata sa ending, gitawag na nato radical mission. Kay kanang radical nga mission, maurag yun na siya ang mag-deliver sa peculiar nga mensahe. Nga dili maminsahe sa tanan nga mga tao, nga dili iya sa kanang Redeemer. Okay? Dapat malinaw na igsuon, malinaw na nato. So kita karon nga naa sa kalaing-laing mga nasod, sama ka kanan ni Bana Leda nga nasa Abu Dhabi, no? Kang uban nga nasa Australia, kang sa atong kaubanan sa radical mission, no, kitang tanan magkayusa sa radical mission nga naa sa London, nga kung suod kaayo nga higala nga genius ni siya by birth, no, genius si King Raph. Nalang peculiar good. So kanang peculiarity mo panay gikaligut-gutan sa kaaway. Kay kanang peculiarity man good mo reflect man good niya sa karakter ni Kristo. So that peculiarity, kay kanang iyang peculiarity,
doon na siya movement, no, doon na siya movement nga lahi ba? Lahi siya tungod kay ang blueprint nga iyang gisunod, kanang words ni Kristo nga iyang gihatag. Kanang movement nga nagpecularize sa ending sa story of redemption. So mo gina iyang focus ngani sa Revelation 14, ang kaaway gisulti sa Ginoo nga she made all nations drink. Kini nga teksto baya wala kay ni masabti sa kadaghanan. No? Wala man ni mag-ingon ang she made all churches drink. No? Wala man siya mag-ingon. Wala na siya she made all denominations drink. So kanang all nations drink covers all geographical part of the world nga naay na-established nga mga organized government, people, institutions. So she made all nations drink. Ug ang atong konsepto nga kanang tekstuha nag-refer lang sa Sunday or Sabbath Sunday nga issue, layo ra kay tas tinuod ana nga teksto. Kay she made all nations. The word nations, it talks about the government. It talks about the people in the government, no? That comprises all denominations. So she made all nations drink of the wine of the wrath. So mahinuktukan ba kita kining uban usahay nga di na kay mo open, no? No mo open sa atong kinabuhi aron mo tubo bantay gina sana ra bay naay magmensahe nga wa makakasabot ana nga ano lalo na og iyang makita dili tiludias babae lang iya na ingnon nga wa ka kasabot ana igsoon ug unsa man imong atong status karon o professor man ta o doktor ta sa bisan unsa nga theological field, ang mensahe ni Kristo karon di na kinahanglan og books, di na kinahanglan og kanang gitawag og context kay ang imong makita truth by itself, kanang statement by itself. Diba? Pero all nations disease. So, naana din mo sa atong tinatay concept nga all nation covers all humanity. Na organized global world. So, bantayan lang ka ni John. Sila makagitake, she made all nations drink of the wine. So, giinom gina siya of the wrath of her fornications. So mo na ang movement nga itong nakita sa pipila na kagabi, duha ra gyud nay movement. Kanang movement nga nagtawag na be separate, come out, because you are my peculiar people, you are a chosen generation. A generation nga musugat kaniya. Mo nag-ingon ni Kristo sa Mount of Olives nga, this generation will not pass. Di na sila mamatay kay musugat man ang buhi. Pero ang movement nga dili iya sa Ginoo, be one, Christian unity, be apart. So duha gyud na dapat ma-identify nato nga doon na nay duha ka movement. So kana nga movement nga duha mo na nag-struggle karon urasa karon yun karon sa atong generation. Ngani wa ta kabantay nga nag-ingon di ay si Kristo nag-ingon, ang Biblia nga nag-ingon nga musulod gyud siya. Nya kanang all nations drink, nga nag-ingon siya Kristo sa Espiritual nga, He shall plant His tabernacle between the seas of the glorious holy mountain. Literal o symbolikal o saray application. Kaya ang iyang physical appearance, muyatak siya sa holy place, nga batod pa sa Matthew 24:15, no, muyatak yun siya. So ang literal o symbolical applications, it covers everything. So diyan mo makita ang picture na nga, wala maguba. Dili niya gubaon ang imong simbahan. Dili niya gubaon ang koral, ang imong identity. Dili na gubaon. Oy, gubaon, bagong tao na nga siya may mutabang ani sa atong mission. Kung sa atong mission, mo reach out, iya tang tabangan. Kung health, hospital, mo fund na siya. Muhatag na siya funding para padakuon ang imong hospitals, ang imong mga orphanage. Mao na iyang trabaho, uy. Nindot kay na siya og mga movement. Nindot kay na siya movement ba. So kita karon nga nasa online nga nakakita mo. Tanaw gyud karon Miyerkules na ba. Taon-taon na taw kasulod og mga simbahan. Lamang ka, wa na. Duha ra gyud epekto gyapon na nang di ka wa na
kanang walay pag-adtog simbahan, doon ipikto. Ang usa, gimingaw nga muadto. Ang usa, wala na mingawa nga muadtog simbahan. Mo na siya sa litan man siya. Ay okay raman na nga di may muadtog simbahan karon. Parang litan open ang simbahan. Na ay mga tao nga okay raman may kay pareha sa una ba nga okay ra gihapon mag-ano lang may mo tan-aw na lang ni og live, no? So bantayan ang kinesig so on sa atong generation. Mo na ingon nga when the fashion of the world becomes the fashion of the church kay na niabot naman sa usa ka kabutang na lang ang movement sa planet Earth. Murag wa na distinct nga separations ba. So ang fashion styles, no? Ang fashions, ang hitsura sa kalibutan becomes the fashion of the church. When the fashion of the church becomes the fashion of the world, mao na siya tungod mangod kay dunay tay gitawag og global partnership, private and public partnership. Hopefully, ni-immerse na sa atong panghuna-huna karon. Igsoon ha? Ni-immerse na. Magiging siya. When the passion, P na sa ni, na sa F. When the passion of the world becomes the passion of the church. When the passion of the church, kanang passion means an intense, no? Intense liking, intense, kanang sineryoso yun kaayo ba? No? Intense movement when the passion of the church becomes the passion of the world. Kaya naman ako na gana ko kay sa imong passion, kanang intense dedication. Nukuyaw kay intense dedication. Kaya naman doon ko niya sa patawag ko dito na I will recognize your passion of the ministry. Kini nga mo, manig passion, our conviction of the message. So with the passion, sa manang passion, so on. Sa kalibutan karon doon ay passion ang kalibutan. Doon ay passion ang church. Kung sa manang passion, so on. Duhara sa na passion ba? Kanang gitawag na to kay kinahanglan ta karon mo pakita kay dugay na ning relihiyon. Oy, kinahanglan ipakita sa maayong buhat. Mo na maayong buhat. Mo na ang passion karon good works. No? Good works ang passion sa atong generation. Ngani, naiuban nga, nindot ng inyong doktrina. Perfect ng inyong doktrina, matod pa sa usa ka sociologist, giingnan ang mga Sabbathista, Seventh-day Adventist. Nindot kaya imong mga doktrina, oy. Pero wala, dapat inyong i-exercise, i-experience. Ang term din nila, inyong i-experience. Experiential faith. So mo na nga, experiential pa niya, naano ko yung movement ang tanang relihiyon karon nga nagpakita si naulahi naman mo di ta magpaulahi oy magpakita ta nga matinabangon ta sa atong komunidad na atay Adventist community services kanang isa bisag walay Adventist community services kung life na gyud nato lifestyle na gitawag na culture way of life kanang culture it took 40 years possibly to develop a culture, you know. The first 20 years, the first 6 years, the teaching of a child, it develops into a culture. So, nag-ingon ang aning sa, nindot kayo siya ng statement, oh. Ito yung let your good work so shine before men. So, imbibing ba, no? Ano ka nang bigayling kayo siya, let your good works so shine before men. Para makita nila ng inyong doktrina. Kanaam naman kamus tinuod nga kahayag. Ipakita na sa may buhat. So, katse kayo siya. Let your good work shine, so shine before men, that they may see your light and glorify your Father which is in heaven. And nindot kayo na siya ng statement. No? Tinuod man yun na siya, uy. Tinuod yun na siya ba? Let your good work so shine. Makita ng imong kahayag. Pero ang Biblia, nag-ingon magun ang Biblia, no? Let your light so shine before men, that they may see your good works. So it is a light that comes from our heart. It doesn't require program or project. Doesn't require. It is an individual conviction to act. Gasya. O doon ay duha nga nakita noy. Daan pagyuko, Sabbathista man na sila god. O nakita toy, maog yun na sila. Pero nakita noy,
Sabadista, pero narawar ko na siya. So, makita ba, no? Kita ba? Let your light so shine before men. Mga konsepto na kritikal, nga dili kayo nabantayan. Okay, nabantayan ba? Muna, maglinumbaan na yung karon panahon. Sa nangaging dekada, maglinumbaan na yung good works ay. Linumbaan na yung medical missions. Nga ni, mo lang na andan, gikan sa Amerika, gikan sa laing nasod. Unahon sa nato, mag-medical missions na. Sa medical, listang pangalan, ang mga feeding program. Grabe, wata kabantay nga, dugay na nga movement. Kanya kita, nadali lang na ba? Kusog kayo nga movement. Kusog kayo na siya ng movement. So understanding our present time is on. So when the program of the world becomes the program of the church, when the program of the church becomes the program of the world, it's exactly what Daniel 8:25 has been telling us. What are the program? I will give you one evidence nga. Siyempre dito may sa Kasisan, sa Mindanao, o sa Luzon, sa Visayas, o dito sa Northern Luzon, ato ning gi-sharing so on. Sa 2014, no, kung ako nakabisita mi diya sa Bukidnon, silang Brother Alan Abarquez, no, diya sila, no, sakay kita mi sa akong igagaw, si Ming Caballero, si Lodi Simafranca, ang akong classmate nga si Nela Taya, nga nasa Davao, no? Now, good that you have come online, no? Kay Sir Elias sa Makati, Pastor Sam, Arnel Villacampa, architect, no? Hopefully, no, we can change, yeah. We can do the things, no? Kay mauna ni siya karon, no? Mauna ni siya karon si Lilibet Chavez, no? Naa sa laing mga nasod sila karon, Pastor Sam Iscosora. Okay, kay Presiano Linawan nga naa sa Inawayan Turil. Okay, Inawayan Turil. With the program of the church. So, sa may ebidensya nga ang programa sa simbahan, mo na'y programa sa kalibutan. I will just give you one of so many. Kay, mao naman ni siya plastada ko, mao na'y operational system na ba? Sana pa, mao na ginayang OS, o sa mga Apple pa user, OS na niya, o sa mga ano pa, Microsoft, ano mo na niya ang iyang operating system. No? Operating system. Example na nagzoon, kanang niatong 2014, gihimo ang Week of Prayer for Christian Unity, nga ang ilang ani, has Christ been divided? Bukat ka siya. The previous year, 2013, nagka-accelerate ni sila. No? Kanang, sila, kanang ladderized kainin ilang program until deformed manang human formation. Kanang ilang Week of Prayer for Christian Unity in 2004, sa activities nga gihimo sa tanang simbahan sa Week of Prayer, usara ang ilang movement niya ng tuiga, usara ang prayer focus sa church. Ang ilang prayer focus ana maurag yun na kanang 8 millennial development goal kay by 2015 conclude na ang millennial kay either evaluate na siya. Nga from 2015 until 2020 now is sustainable ang tawag. Pero previously, tanawan ng ilang intercessory prayers. Together, sa Canadian churches, gikuha na ako sa Canada, churches have embraced the United Nations 8 millennial goals. The following prayers lift up these goals. Kita na mo by prayer yun. Kamu nga Adventist nga na forma-forma ba? Prayers. Excited kayo sa mga activities nga prayer. Ang importante nimo ikaw na kay relasyon sa Ginoo, even your shortest prayer, when you have a connection with Christ, it makes makahimo na nato kanang nindot nga kampantita sa ato, kanang doon natay strong relationship. Sa ilang mga prayer mo ingon ang worship leader, we pray for all people who suffer day to day in poverty and hunger. Their precarious state often causes divisions. May Christ's love restore justice and peace. Gracious of God, hear our prayer. Nyamutubag na ang congregation. And in your love, mga itubag. Babantay mo kay kamura ba, magtubag-tubag na mga ampo. Karon na may mga prayer formation na magtubag-tubag mo. No? Kanang inyong mga camp meetings. No?
Leader na sa mga ng leader. We pray for all those striving for universal education. Mo man na sa second millennial development goal. May their thirst for knowledge build bridges between our churches. Between our churches. Gihimo din nilang advocacy sa gikan sa elementary nga ma-frame na ang ilang mind nga bridges between our churches and restore respect in our differences. Ayan ang musik pa daw, restore respect in our differences. Nga nung nag-divide mata, kaya na may sigig-singgit nga come out and be separate. Unya nga itong program, Millennial Development Goal, nga mag-iusa ta, kita ninyo na, harap-harapan ba? Harap-harapan ang movement. Nga mo classify, unya mo tudlo kung unsay tinuod nga prescription ni Jesus Christ. Unya mo tubag na ng kongre, and in your name, and in your love. Anindot kinasigsoon niya. Sunod, we pray for those striving for equal dignity and rights of men and women. Malang ating 8 million niya. Unya mo tubag na, and in your love. Nindot kayo. Nindot ka na siya nga prayer, week of prayer. Oy, week of prayer. Hindi, tanan na sila, tanan. Okay, joint man siya sa Pontifical Council, sa Roman Catholic Church, o sa World Council of Churches. Maternal health, kumplito na siya. So, we pray for equal dignity and rights. Kumplito na siya. No? Kaya combat AIDS, environmental sustainability, niya tubag-tubag na sila. Niya naday na siya kanang internal and global partnership. So, nindot na gyud nga mga programa ito. Ay, nindot yun na siya nga programa. Muna ka ng great controversy, diyan na makita sa movement kung asa ang atong loyalty. In what movement we are loyal. Our loyalty can be determined by the time we spend, by the actions we take, my friend. And there's no amount of justification. Mga tao, huwag ka naman siya. Tama. Because we are living on a borrowed time. Dili na ni atong oras. Supposedly, resting time, Sabbath time na ta. No? Di naman ni atong oras. So you take what Christ meant for this generation. Kung may gusto ni Ginoong Hesus. Kung nag-ingon ba ang Matthew 6:24 nga no man can serve two masters, for either he will hate one or hate the other. Or else he will hold to the one and despise the other. Nag-ingon dahil siya, Kristo, you cannot serve God and a mammon. Wala ba yung mag-ingon ang Matthew 6:24? You cannot serve God and Satan. Wala yung mag-ingon. No. Sa'yo makaingon ta sa naman, mo ang kitang sound, you cannot serve God and demon. Pero kana mammon man guna siya. So, unsa may pasabutan ng mammon igsoon, no? Unsa may gipasabutan ng mammon? Ngani nag-ingon ang usa ka teksto nga sa in the same chapter, therefore I say unto you, take no thought for your life. Ayaw na kaya na importante ng imo. What you shall eat or what you shall drink. Kaya nag-ingon ba itong gibasa na to? Ellen G. White nga, nahadlok na, watay kauno, watay sina. Nor yet for your body, but you shall put on. Is not the life more than meat, and the body than raiment? So na, advance kayo ang panultihon sa Ginoo. Advance kayo ang panultihon sa Ginoo ba? Muna ka ng atong mammon. No? Saan man ang mammon? Kaya maura man, wama mag-ingon ang Biblia nga, you cannot serve God and Satan. Wama mag-ingon diya. You cannot serve God and mammon, di ba? Wama na sa itong gibasaw. You cannot serve God and mammon. So, kung sa may pasabutan na, nag-ingon din ang great controversy sa 1888, 588, paragraph 2, Satan himself is converted after the modern order of things. Grabe! Mismo si Satanas na converted siya sa iyang gipanghimo. Grabe na nagyod nga epekto no sa iyang kanang iyang movement nga iyang pamayang gipanglita agba. Siya mismo na converter. He will appear in the character of an angel of light. Character yun ba of an angel of light. By the way, mga igsuon, character na giingon diha of an angel of light. Wala siya magpakiron ingnon nga angel of light siya. Na doon na yun siya character nga angel of light.
Yampo na ninyo igsunoy kung unsa nakalalong. No? Makahinuktot ba nga? Lara ba gingon si Kristo nga ang imong kahayag, ngit-ngit yan. No? Through the agency of spiritualism, miracles will be wrought, the sick will be healed, and many undeniable wonders will be performed. So, kumplito na niya, kana ilimit na ito. Mga na silang mga pinti mo, naghimog mga healing, mga really, undeniable wonders. Anything that is good, anything that is Christ-like, mo nang iyang appearances and so on. Busa, nagaingon ang sunod niya nga statement nga, and as the spirits will profess faith in the Bible. So, ang movement sa kaaway ni Kristo, magpakita na silang pagtuo diya sa Biblia. And manifest respect for the institution of the church. Magpakita nagrespeto sa institusyon sa simbahan. Mo di lagi na tinuod nga usahon na lang ang relihiyon. Nagdako ko nga, usahon na lang, usa na sa relihiyon, magsugod dahil na usa na ang relihiyon. Kay usa na lang atong simbahon sa tanan. Domingo na, unya mugawas tayo ng Antikristo. Grabe ka, labihang sukwahi as a statement sa Greco. He will manifest respect for the institutions of the church. Mga institution sa mga simbahan. Parang ni mo mga missions na to, as a manifestations of divine power. Mo na makabantay yun na ninyo ha. Kay ang last page sa story of redemption, ang final nga issue is between the blueprint of the Creator, which is in the Bible, or the plan of man. Ang naka-advantage nga ni nato, kanang plano sa tao, gisulat yun ni Kristo, iyag yung gihatag kang Daniel, o sa upat ka disipulo, nga to kay John. Muna nag-ingon ang iyang mga sinulatan sa Maranatha 30 nga, daghang kay prophecy are about to be in quick succession. Every element of power is about to be set to work. Intensity is taking hold of the human family. It is permitting everything upon the earth. Grabe. Intensity. Grabe yun ka. Intense kayo ba niya? Sa tanang pamilya, human family. It is permitting ba? Kanang milukanap yun na siya. Milukanap yun na siya. Everything upon earth. Wala. Hindi exempted. Ngani ka na statement ni Ellen G. White, makitaan pa ginato na siya sa statement sa usa ka libro nga gisuwat nga pare pag ginagsuwat igsoon. No? Pare pag ginagsuwat. Nga, before na ito nabasahan yung statement, nag-ingon si Maranatha nga, study Revelation and in connection with Daniel for history will repeat it. We, with all our religious advantages, ought to know mo, dapat mas kabaluta karon than we do know. Kung saya mo ba, di na mo, kay sa man nag-istorya, kung sa may ang gigikanan, di na lang yun mo, no? Di na lang yun mangutana ba kung tinuod ba na ang imong istorya? Kunya, mubasa ba sa research, sa kalibutan, basahon ang mga libro, nga kanang nag-istorya, dili man na ingon iyahang kaugalingon, ana untang attitude ba igsoon, ana nga attitude. Mora nag-ingon din si Malakay Martin, kini si Malakay Martin, igsoon, mao ni siyang author sa libro nga gipangkot sa daghang kaayo natong professor, Adventist minister sa Andrews University. Kini nga libro na publish niya siya sa 1990, The Keys of This Blood. No? Daghang kay nag-quote ana niya nga mga professors. Ang subtitle ana niya sa iyang libro, The Struggle for World Dominion. Ang pakigbisog kung kinsay mo control between Pope John Paul, Michael Gorbachev, and the capitalist West. Nya kana siya, ang author na pare na siya, Jesuit na siya. No? Nagpabili na siya gyud nga pare hangtod siyang kamatayon igsoon. Faithful kay na siya. Pero matud pa siyang sinulat, ingon siya sa sinulat, the competition, kay tulo may gisgutan niya, the competition is all out. Nga 1989 na 1990. Now that it has started, nagsugod na daw. May atong panahon na pa doon, mo nabatikan to. There is no way it can be reversed or called off. No holds are barred. Wala na, hindi na pwedeng gunitan. Pugnan. Once the competition has been decided, the world, ang kalibutan,
ug ang tanan nga naa niini and all that's in it. Man ka, tanan ba? Our way of life, ang atong kinabuhi, as individuals, as citizens of the nations. She made all nations great. And citizens of the nations. Our families, our jobs, our trade, and commerce, and money, our educational systems, and our religions, and our culture, even the badges of our nation's identity, which most of us have always taken for granted, all will have been powerfully and radically altered forever. Wow! All will have been power. And this was 1990s, my friend. And we are now 2020, radically altered forever. No one can be exempted from its effects. No sector of our lives will remain untouched. Tungod ini nga ni Igsoon, gusto na siya nga nibulag nga ni sa Jesuit vows. Okay, after he realized the Second Vatican Council, my friend. So the keys of this blood, exactly yun Igsoon. Mao gyud na siya ang giingon. No? No nations. Everything in it sa planet Earth. So ato na nakita, ato na nagisaysay sa second wala tanan Igsoon. She made all nations. Muna nag-ingon dayon si Ellen G. White sa My Life, page 77, nag-ingon siya, Christ did not for an instant seek to purchase peace by a betrayal of sacred trust. O sa movement karon, peace and prosperity. Tell us that we are wrong. Tanawa ang tanang programa sa tanang institution sa existing planet Earth. All movement has been formed for peace and prosperity. Peace could not be made by a compromise of principle. Because peace is good, peace is a virtue. So this statement, kini statement na White, nagsulti nga, kanang nga movement is on, nasulat na siya, huy. Nakita, wag kita kabantay, pero blessing na siya, nakita, gi-engage ta aron mutubo ta sa pagkahibalo. Nag-ingon pa nga ni si Ellen G. White on the same book, it would be surrendering the peace of Christ in order to make peace or fraternize with the world. Grabe. Fraternize ba? Mo-join ka, gi-imbita. Grabe. No? Grabe yun ito. Kanya ka ng picture taking, an appearance, nga naanag yun ay part mo diyan. Nga, nag-istorya man na nila nga, wag yun, ni-appeal na ta, pero dili ko no kinatibukan. Katong encyclical ni Pope Benedict, i-specify na nga, doon na tayo pag-join, pero dili tanan. Mo nang giingon ni Pope Benedict sa iyang katong Caritas in Veritate. Encyclical, basahon ni mo na, gi-specify yun niya. Wala gipangalan ang relihiyon sa Adventist, pero gi-specify nga naay grupo, nga usa ka grupo sa mga nga relihiyon, nga grabe kaayo ka-enthusiast, ka-jealous ayo sila. Unya, di are now everywhere, pero kana sila, wala sila mo embrace. Yung ka ng statement. And that was the time of Pope Benedict. Unya, karon 2020 na ta. Muna na nga, then let the followers of Christ settle in their minds that they will never compromise truth, never yield one iota of principle for the favor of the world. Let them hold on to the peace of Christ. Jesus prayed that his followers might be one, but we are not to sacrifice the truth in order to secure this union, for we are to be sanctified through the truth. Muna na, yun na, mga taong sa may among himuon, nga maumali siya, kay baon ang Holy Spirit, dili ginalan na gagawin. Ang Holy Spirit will just impress you what you are going to do. Human wisdom would change all this, pronouncing this basis too narrow. No? Here is the foundation of all true peace. Kung sa may ilang foundation exon, ngayon sila, men will try to effect unity through concession to popular opinion. Kung sa may popular opinion karon sa unity movement, religious pluralism. Let us engage. Respect others' religious beliefs. Ayaw na ninyo, kay religious freedom, amo na kahulugan. Kanya, giuto-uto nga kita religious freedom, pero gibutangan dahil og hate crime,
hate crime. Pareho ratag kanang hate crime, kanya religious freedom, maura ang meaning, pag resulta pa niya, hindi na ka pwede mo singgit o come out ang busy parade. Wa pa ta ka singgit o come out ang busy parade, giplastara na tagbalaod. Oh, what? No? But truth is God's basis for the unity of His people. Truth is God's basis for the unity. Pero ang kalibutan, unity is the basis of truth. Baliktad ba? Pareha ba kanina? Let your light so shine before men, that they may see your good. Let good works nga dire. Truth is the basis of unity. Ang kalibutan, ang gihimo sa kaaway, unity is the basis of truth. Mura sa tinuod. Kay mura gyud tag tinuod. Kay naa gyud na siya shades of truth. Ngilngil kayo nga itong generation. Mo na igsoon nga ang through his policy, philosophy, concept, teachings, doctrine. Doon sa ilustrasyon nga ko ipakita ninyo, kanang managat bitaw, usa ka tigulang sa iglesia nga, grade 4 lang to siya, diha sa bukid no, niya kong giingnan, si Brother Pascual ang iyang ang pangalan kung ako makalimot. Matod pa niya nga, ang kanang panagat, no? Pareha kining atong kinabuhi, murag nanagat ba ang movement. Kay kanang barko nga panagat, nga high-tech nga panagat, ug nasdapli na siya, nga wa pa siya managat. Makita nimo ng iyang mga pukot, no? Major lines siya pukot. Pero muadto na sa tunga-tungas dagat, dili nakakakita sa mga trap niya. Di nakakakita sa trap. Unya many times nga managat na sila, kay high-tech naman, magbutang na sila og kanang deep sea power line. Doon ay hayag ni ibutang, unya makit-an dahil sa mga isda, manuol dahil ng mga isda. No? Isda ba? Undo parehas na sa kitang isda. SDA. Pero manuol ang mga isda. Literal mga isda, manuol sila dito. Unya sa diyang makit-an sa mga high-tech fishermen, manuol na sila dito sa suga. Hinahina, push button na yun. Push button. Hinahina dahil itong taas ng pukot. Hinahinay taas ang pukot. Pag taas, kuha na dayon ang mga isda igsoon. Makuha ng mga isda. Pero sa kadugayon sa nilang panagat, ang mga isda sa gamay ka nag-utok, makasabot sana sila unsay trap, unsay bait. Makakita nga din sila og naay suga, kanya makita nila ang suga nga naay linya, makakita sila, mao nay pukot. Mao nay pukot, makita nila ang linya nga naay power, naay suga, naay linya sa galing sa suga. Interpretation sa isda na, naay pukot na. Nga mo man ay wire ka nag-connect sa power sa line sa suga. Adi na gamay na lang makuha in town ang mga fishermen. So nag-studio na sa mga fishermen, nakaimbento sila og maayong pangisda. Nag-imbento sila og the new invincible power line. Invincible, walay wire. Mulutaw siya in a corresponding deepness, unya kusog kay siya siga. Lead light na siya. Grabe ka. Pero walay wire makitaan. In other words, wire makitaan, wa makakita ang mga, wa makasabot ang mga isda. Wa nila masabti kay wa may wire, di man makitaan. Usaw pakakita nga concept man na, philosophy man na, teachings man na siya. Mo na nagingon ang science sa pangisda. The bluefin has proved to be no match for a high-tech fishing industry. Wala. So, ang high-tech nga art of deception, dili. Muna yung sila yung hardly distinguishable. Nga wala ng prescription ni Jesus Christ, prescription nga healing, kay doon na tayo sakit nga blindness. Ang atong pagka-blindness, tungod sa atong pagkahambugiro nga, I am rich and in need of nothing. Man siya. Ngani, di ngani katuo nga, gikan man na sa Amerika, kinsa may nagkasama nga libro, ay nagpangitaan na og gikan ba na sa Amerika ng mensahe. Ang importante nga gikan sa Biblia ang mensahe. Biblia gyud ang mensahe. Nga dili kinahanglan nga sa pana nga stroke sa interpretation. Nahitabo ba? Nahitabo. Mo man nahitabo. So sa atong generation mga kaigsuonan, ni ata sa critical nga panahon sa gira. Ngano sa may critical na nga gira? Critical time na, nga naman, when you cannot identify your enemy, di nakakakila kaila. Kaya kusog kayo ng ilang movement. When the enemy appears to be your friend,
Nganong Fredman? Kaya sa imong kikinahanglan iyang ihatag. When the persecutor becomes your benefactor. Kaya nga itong konsepto, persecutor, physical brutalities. When your persecutor becomes your benefactor, kuyaw na panahon. Critical. Pero uban, wala man kabatig critical. Ang ilang critical, kini naman COVID. Nga, di man nakadlo ka ng COVID. Oy, kami din adlok na kag-COVID. No? Kung naa ka, simba ka. Ang simba ka sa adlaw ipapahulay. Ang simba ka sa adlaw ipapahulay. Walay COVID daw. Iya man as Ginoo. Nga mapahulay lang sa mga virus panahong adlaw ipapahulay. Mga nature mapahulay sa sila. Wala nag-ingon din John si Ellen G. White sa Testimonies for the Series. Nag-ingon siya. Through pinaagi sa iyang subtlety, hindi makitan. He gives to his soul destroying errors the appearance of truth. Di ba? Karon, dibatihon pa na niya ang statement na his soul destroying errors. Ganang let your good work shine. Nga iyan ang balik na rin. Appearance of truth. Di ba? Katang-atong isgutan na may agi ba? Appearance of truth. Tama gina siya. Unity is the basis of truth. Appearance of truth ba? Herein is their power to deceive. It is because they are a counterfeit of the truth that spirituality and theosophy and the like deception gain such power over the minds of men. Nakakuha gyud siya og kanang power nga malupigan ang pangunahuna nato bilang tao. Nga nag-ingon sa dahil nini, herein, nini is the masterly working of Satan. He pretends to be the savior of men, the benefactor of the human race. Exactly. When you talk about benefactor, he provides your need. He is the solutions of your problem of poverty. He is the solutions of your problem for your security of the future. You want educations. You want these professions. You want this kind of... grabe. Di pa ko kasunod kay mo eskwela. Di pa ko kasunod sa instruction sa Ginoo. Kay mo graduate pa, mo doktor pa. Daliman ka ang doktor karon, gipamatay lang sa pasyente. Ang pasyente na mo patay sa doktor. Imbis ang doktor mo tambal, ang pasyente mo patay. Kay COVID. Kuya, di way taming ang doktor karon. Way taming ba? Way sila panagang. Kanang panagang yun nga, di na makapanagang ng kabright sa doktor. Oy. Ang makapanagang ka lang yung naanay mga ringkot, naanay tabon. Hindi ka sa atong panahon. And thus he more readily lures his victim to distraction. Lures. So, walay distraction kung walay deception. Walay section. Akong balikon nga, the most dangerous moment in a war. Kinahanglan, conscious ta ka natas gira karong orasa. Maningkamot pa nang yawa nga ma-disturb ka, dili ka makapokus sa pagpaminaw. Naaman ang iyang element of distraction. Nga dili nimo ma-absorb ang tinuod nga mensahe. O nya usay mapatigbabaw pa ng atong kasing-kasing. Lalo na uban nga kanang masters na doktor na, no? So nakayon the most dangerous moment in a war when the enemy impersonate you. He behaves like you, talks like you, works like you, mission like you. Ibig sabihin, parehas na. Mura diferensya sa katapusang doktrina. Kaya katapusang doktrina, Christ reigned for 1,000 years on earth. Unya ang Biblia, ang gigunitan, gipresent ni Kristo, Christ reigned with His saints in heaven for 1,000 years. His saints will reign with Christ. Revelation 20, Revelation 22. So, din nato makita izoon, nga matod pa ni Mel Backlay, ang late nga namatay na yung tao natong higsa igala, it is a dangerous, usa ka delikado kayo ikamatay nga segundo. Kung ang karnero, iyang nailan, nga ang kanang nagtakuban nga karnero, wolf diay. O dili na siya mugawas, o mudagan sa kusog siya na, if he will not get out or come out from his encroaching
or enticing trapping, di kanya mo palayo, it becomes suicidal. Possibly we are manifesting suicidal tendencies today. Mo na nag-ingon, bukat ba ng mangutan na puno ta. Kaya dugay naman kita gunit-gunit anang atong giingon nga Ellen G. White. Niya die hard. Niya kanang statement Ellen G. White, totally convicted that it comes from the Lord. Niya na yung statement sila White na nag-ingon. Not 1 in 20 prepared ang title. Niya nag-ingon dahil si Ellen G. White. Christian Service, page 41, paragraph 1. It is a solemn statement. Usa ka seryoso, makatalandugon kaayo nga panultihon that I make to the church. Ay, specific yun that not 1 in 20 whose names are registered upon the church books are prepared to close their earthly history and would be as bad. Nindot kay ni siya, Sister Jada Luba. Kanang Brother John Bahaw, kanang statement, dugay naman kita pangalangon sa arang Ellen G. White, no? Kaning atong mga kaigsuunan, no? Nga Brother John Ismail Diheto, kay John Michael Ludas Danyo, ang 1,000 missionary. So ang atong inila kayo hituod nga si Chester Lukop, nga na Pastor Gisrael Lukop nga naa sa Australia. Dako ka na nang siya kanang katungdanan diha sa Australian Division. Kay Yasmin Ditorio, kay Maraveles Gallo, kang Mary Joy Hosga, Nelson Aranal, Melissa Nodalo. Atong makitaan ba kanang statement ni Ellen White? Taming-taming ra ba nato ng si Ellen White? It is a solemn statement that not I make to the church that kano sa kahanin na fulfill. O ato na pasagdan, kanili ang tinuod. Unsahon man hato, kung sakit man yung statement, unsahon man ang purpose sa healing prescription ni Kristo. Unsa may intensyon niya nga siya mong minaog. Kay sakit kay ang atong kondisyon. Siya giminaog ba aron i-deliver ang mensahe? Asa man ang mensahe? Muna kadaghanan, mabaguhan yun. 95% sa kalibutan, mabaguhan sa mensahe nga atong ginapresent kay unsa man ang River Mountain Island. Nga wa man lagi na. Adi na nga kinahanglan kay si Kristo na may atong magtutudlo. Di na kinahanglan og edukasyon o eskwelahan. Kaya ang importante si Kristo nga mutudlo nato nga nakakita nga ang iyang gisulti mao'y nagapanghitabo diha sa imong tupad sa imong palibot. Mao'y nahitabo diha sa asa ka nga lugar, asa ka nga nasod, asa ka nagpuyo. Mao na'y nagapanghitabo sumala sa pulong ni Kristo. Mora, nag-iwan nga si Kristo, not solemn yun siya, not 1 in 20, whose names are registered upon the church book, are prepared. Kanang word ba nga, prepared? Wala ka pangandam. Saan ka nga naman makapangandam? Kay kusog kayong movement sa prosperity to close this earthly history and would be as verily without God and without hope in this world, in the world as the common sinner. They are professedly serving God, but they are more earnestly serving mammon. Morning mammon. Wala man mangingon nga serving but they are more earnestly serving mammon. Wa may serving demon. Kay parehas lang no? Demon ug mammon. The sounds of the word. Pero dili mammon. Ato ta sa reality sa mammon. Nganong mammon man ginang gisgutan diha? Nga it is not bukat kay ba? No? That not 1 in 20 whose names are registered upon the church books are prepared to close their earthly history. Kung ang story of redemption masira, the earth's history will be closed because there is the Redeemer who will come. Not 1 in 20. Kung saan man mo sa mathematics exam. Not 1 in 20. Not 1 in 20. So, definitely, sa mathematics, 19 over 20. So, 95% of Adventists around the world are serving mammon. Kaya mo may statement na ni White, not 1 in 20 are prepared. Asa man ang 95%. Kinsa man ang ilang asa man sila loyal
Serving. So there's a movement. Ang movement, serving mammon. At kakuya. O kung sa may meaning anang mammon igsoon. Ug muadto ka sa mga biblical text sa New Testament. Bisan hani o kasi parawon mo na siya sa Old Testament. Kanang word nga mammon gigamit lang sa Matthew 6:24, Luke 16:9, o nya nasa 16:11, Luke 16:13 talk about the mammon. Kanang mammon sa dictionary ang meaning ana wealth regarded as an evil influence. Wealth, mammon. Ang meaning sa mammon, wealth. So, unsa ka na pag-arrange nung naka-timing ba? Nga wa ta mag-service sa Ginoo but serving mammon? Not 1 in 20? So, sa ito ba, ending sa generation? Muna, importante yun. Kaya ngani, ang iyang pagnaog sa paghatag kang Daniel, mo resulta na siya og epekto. Epekto. Walay work ang Ginoo nga iyang gihatag, nga walay epekto. Ang epektuan na mo ng parable of the 10 virgins. 5-5 na. Diri, not 1 in 20. Kang Kristo, 5-5 na. 5 foolish and 5 wise. Nindot nga epekto na. Nindot na nga epekto. Mo na seryoso kayo kasunsusihon ang atong pagpangalagad karon. No? Pero makasiguro ta nga settling into the truth. Na kita ni adto matas ngadtos kamatuoran. Mo na sealing is settling into. Mo na meaning sa sealing. So ang pangutana siguro nga ato ipangutana, practical nga pangutana, what preoccupies the minds of the Adventists around the world? Usa kang naa sa utok preoccupies nga mo'y nagdomain, no? Nagdomain. Are they simply carried by the current of the world's prosperity movement? Definitely. Ngani, bago lang nahitabo din sa Pilipinas, bisag asa nga mga nasuloy. Naatay episode nga atong i-present, although na-publish man na nato sa YouTube, kanang mahitungod sa scams, prosperity, naana ang statement ni Ellen G. White, 1831 pa. 1831, naanay citation si Ellen G. White, mahitungod sa Ponzi schemes. So hopefully, kitang Adventist magbantay tayo kay kanang atong mga lihok na dili sunod kay Kristo na ay prophecy, na ay propesya nga nagtudlo. Nga mo apil-apil ta nga movement na sa prophecy. Mo ng prosperity movement. And by peace and prosperity in generic and in particular in branded form. We are experiencing this right now. Mo na mangutana sa 10 commandments, ganong na may statement nga makalagpas ka sa usa gilapas nimo ang talag. Mo na makapangutana ta karon ning kagabiyon. Tanungin natin ang ating mga sarili. What particular tenets of the 10 commandments impetuously sa silent kayo in French atong giyatakan, overstep in French atong gisupat by humanity and the church. Unsa kahana siya? Grabe na siya, no? Kaya nga, no? Church yun. Sa atong recent lang nga experience sa Mindanao, sini sa Pilipinas, ug sa church yun na involved. Lalo na mo hisgot na networking movement. Church yun in the name of the church. Ngilngig kay ning atong generation, oy. Naplastada yun na siya sa pulong ni Kristo. No? Sakit kayo igsuon dawato nato ni nga kamatuoran. Kay ang pulong sa Dios sama sa duhay sulat. Sulita sa experience na healing. Kay operahan ka sa ospital o walay anesthesia, grabe ang sakita na. If the doctor will get out a mass, a cancerous mass, without an anesthesia, it's so painful, my friend. So painful. So walay pain igsoon. Dili na siya mao. So, what particular tenets? What has globalization brought to the postmodern and humanity? The world and humanity. So, kabantay ta sa first night nato, the second night, ang globalization, it give us an open market. It give us a liberality. By the liberality, mga manang statement nila, sa great liberty, freedom, competitions, and because of these competitions, giving all, naghatag sa nato kability nga, competition, kaya na ko ni. Mo na nakangilingigi zon. Usa ka sa 10 commandments, no? Nga boldly atong gisupat by the claimants of the law.
What tenets in the Ten Commandments? Nga kita rabay nag-ingon nga kita, we are the people of the law. We are the people of the Ten Commandments. Only to find out, grabe, napay nang hatag o mga libro, may tungod gikan sa Amerika, 5 boxes na sila. Kanya, promotor sa Ponzi scheme, prosperity, get rich quick. Grabe. Nag-ingon nga, biyaan, kalibutan, unload. Para magamit sa buhat. Sa buhat. Sa pagtuon, tabangan nato ang buhat sa Ginoo. Tabangunon din Ginoo sa trabaho. Nga trabaho manis Ginoo, nga luwason ning atong kalag. Kita ang dapat natong tabangan sa atong kaugalingon. Kita, no? Tabangan nato ang buhat sa Ginoo. Kaluoy tayo sa Ginoo tabangunon. We are boldly missed by the claimants of the law. Unsa man nga tinet sigson? May nag-ingon nga ni sa James 2:10, for whosoever shall keep the whole law and yet offend in one point, he is guilty of all. Wala? Guilty of all. Kaya sila, 9 ra kami, 10. Wata kabantay nga kita may nagtudlo. Kita yung nagtudlo. Niya rin nato ang upat. Grabe, no? So kanang 10 Commandments, that's our greatest asset. But in reality, it is also our greatest liability, my friend. That's our greatest asset, because to the law and to the testimony, if they speak not according to this word, it is because there is no light in them, according to Isaiah. To the law and to the testimony. Kung sa may testimony ni Ginoong Isus para sa atong generations. Kung sa may testimony sa banal, thou shall, puros na. Tanaw na ito, Igzona, sa mubo na ito pagtuon ganon, kanang 10 Commandments, ug basahon na ito ng 10 Commandments, gihatag na kay Moses after 2,500 years nang nakalipas sa planet Earth. So, buti pasabot ka ng 10 Commandments, kung gihatag na dito kay Abraham, magsugod, wala, dito na kay Moses, kay si Moses, pilgrims. Pilgrims na siya, langyaw lata. Nya ka na ay kami nga Kristo nga muluwas. Mo na ang 10 Commandments, kinahanglan imong sabto na siya, gi-arrange na sa Ginoo in an arrangement of 10 in relation to His coming. Kay ang blessed hope nato, restoration back to the image. Ang whole Bible, ang whole great controversy, naghisgot na, nga doon na tayo Ginoo, nga naglalang nato, Ginoo, nga manluluwas nato, kay nahulog man ta sa pagpakasala. So, luwason yun ta niya. Na ay manluluwas. So, maubito na ang tanang reliyon, Savior Christ. Mao na siya. So, unsa man ang atong 10 Commandments, sigsoon niya, anong gi-arrange man gina siya? 1 to 10. Unsa may significant value sa arrangement? Nanindot. Mo na sukat pa sa una, atong gingon sa pagsukat pa sa pagsugod nga, na ay significant value ang arrangement kay si Ginoo, perfect author, perfect writer. He's a God, omniscient, omnipotent. God. So kita nato yung why God arranged na ang movement sa last generation naka-refer sad nga wag gyud ta kalimti sa Ginoo nga gi-arrange niya ang 10 Commandments para sa atong generation nga makakita ta nga kanang 10 Commandments na ay pahimangno nato. The law has its reminders for us, the last generation. Kayo ba nang tuod panahon pa man ni Moses, ang ubang wala naman ang balaod, ang ubang wa naman kay New Testament lang. But I would like to tell you all denominations tonight. Kanang 10 Commandments, para na sa atong kita karon last generation, humanity. Kunya kabalo man ta nga naay movement si Kristo, buhi man ang Ginoo nato nga dure movement sa iyang restoration. So kanang restoration siyang movement, makita gyud na nato. Nya kita man nagprofess naman ta. Halimbawa, kanus pa man na tao ning Saksi ni Jehovah, Baptist, Iglesia ni Cristo, mga Protestant, Methodist, panahon, ang uban, bago lang na sa Pilipinas, pero ang uban, tuwa pa nagikan dito sa movement sa Enlightenment sa Amerika. No? Kita ang Seventh-day Adventist, kamo karon 157, 158, 160 years na, kaya nakabase sa 1844, niya 1888, niya 1863, formal establishment. So kung mauni siya ang movement, igsoon, doon kaya na kayong giproklama nato nga coming ni Jesus. So are we living what we preach? Mo nang question diha. Are we living what we preach?
Kaya tanaw nato ngani ang pinaka 9th commandment, nag-ingon ang 9th commandment, thou shall not bear false witness against thy neighbor. Tanawan ang 9th commandment niya. Thou shall not bear false witness against thy neighbor. Kanang neighbor, kanang neighbor ng term diha, makakita na sa imuhang kinabuhi. Neighbor. Mo na siya. Mo nang, kanang witness nga word, mo na dito sa Matthew 24:14 o sa Acts 1:8 witness gyud na siya. Unsa may kalainan sa telling a lie and bearing false witness. Niya parihara, dili kanang telling a lie when you say something which is not true. Pero kanang bearing false witness, bisag wa kay giistorya pero ang imong lihok, ang imong kinabuhi dili mao sa imong ginaproklama. Exoon, you bear false witness. Kay ang meaning sa bear, nag-ingon ang dictionary, behave, conduct, to have a feature, to give as a testimony, to have an identification. Do we bear to prepare? O matanawan ta sa atong mga kaila, sa atong mga silingan, nga ang atong kinabuhi, parihas nila, nagpinaspasay para sa kalumbuan sa atong kinabuhi nini nga kalibutan. Kalibutan, nag-ingon ang Biblia na iya ning baguhon. Kay murag di ta makitaan mga kining kalibutan, murag nindot pang puy-an. Nga nag-ingon ang Biblia na kanang kining kalibutan nato. Perilous times na. Devastated na siya, earthquakes and typhoons. Pero murag, there is a form of denial kanang gitawag og scoffers, dili lang sa paglito, mismo sa atong pagkinabuhi. Di makitaan nga doon na tayo giandaman, igsoon. And this is a morning realidad na ito, igsoon. It is the Holy Spirit no? Ano sa atong kinabuhi. Muna dahil mag-ingon ta, why the 10th of the 10th? Nga nung ikanapulo sa napulo. Unya ang ikanapulo naman ang ingon, thou shall not covet thy neighbors. Kumplituhon mo nagbasa kay karang naanat ang shortcut, di na takakita. No? Thou shall not covet anything that is in thy neighbors. No? Thou shall not covet, bisag katong ilang mga asno, kanang transportation, kanang taas kay nang napulo, kanang 10 on. Thou shall not covet thy neighbor's wife, that anything, the maid, anything, the mga asno, anything that is in thy, anything. Pero ang movement sa kalibutan, karon mo kabantay, ang tanang movement, paibugon ka, it's about covetousness. Sa una, wala ko'y sakyanan ngayong ani. Karon na ako'y sakyanan. Kay mo apil ang kaani nga movement, mo apil kaani nga movement nga business, you will have a house and lot. You will have this one. You will have this one. Hindi na yung Ginoo nga, you have to unload. Kakaming na siya. Nakita na nato ang movement, the footsteps of an approaching God. We deny the footsteps of Christ. Muna, gibutan yun na sa Ginoo. Muna, pag-ingon ni Kristo nga, ingon ni Ellen G. White, ingon ni Kristo nga, you cannot serve two masters. You serve God or you serve the mammon. Ano man ang mammon diay? Kaya ang ending sa story of redemption, ang preoccupation sa mindset sa generation is about wealth. Wealth of knowledge, wealth of knowledge of the world, wealth of the material, physical wealth. Kaya wa kay ngani dili ka makabato niini, kuyaw ngani. Ngani covetousness covers in all. Ngani usay maibog ta sa movement sa uban nga daghan kayo sila simbahan, daghan kay membro, daghan kay sig bautismoan, alam mo nagdaghan na kay sila medical mission, daghan na kay sila feeding, alam mag-feeding siya ta it's a part of covetousness. Covetousness. Kaya wa ta mo prosper sa atong pagkasimbahan. Ni sige diwa tag-ingon nga kanang prosperity nga kanang pareho profess to be seeking the prosperity of the church. So na ining kagabihan ni John bugat kay din siya nga realidad. Bugat ba nga kamatuoran. Pero liberating kanang mag-alsa kag bugat niya mawala nimo. You will be free, liberated, my friend. So makabantay tayo suon, no? Makabantay ta nga kanang movement sa atong generations. Lalima ka 1831 pa na nay statement si Ellen G. White. Kaya ang issue ra gyud sa atong generation. Muna pagbasa nato dayon sa Daniel 8:25, and by prosperity.
by prosperity, no? Shall ba? Mabalat ka ng iyang word. And by peace and prosperity shall destroy many. And that's the end. So sa movement, it's about peace. Kung sa may movement, prosperity. To from, grabe na, duhagin ba? Peace and prosperity. Makahinuklugon kaayo nga mga pangitan. Makapahinuklugon kaayo nga kamatuoran. Na of all those years sa atong pagkasabanista, pagka-Adventista. Ug dili ta magbantay, maanod ta sa prosperity. Get quick rich. Ngani sa writings ni Ellen G. White. Sa writings ni Ellen G. White. Hindi sulat yun niya ang manguna sa Ponzi scheme. Get rich quick. Nga usa ka mga pastor, minister. Ngilngi kay na ang movement ng Zonoy. Ngilngi kay na siya nga movement sa atong generation. Nga ipakita na ko ninyo igsoon, ha? Ipakita na ko ninyo igsoon ang kanang graph ba? Atong tanawon, ato sa ni tanaw. Kini. Hanawa ni sila. Okay? Tanawon ni mo igsoon, ha? Kini. Ako nitidugan sa lipat ng tapos. Ako dito. Kini, time of the end. Mo man ang atong identity, time of the end. Ang time of the end covers na siya from 1844 up to our present time. Kanya 1798, mauni siya ang year nga nahunong. Little Horn. Okay? 1798. Unya, ma-restore na siya sa 1929. So, ang determining point nato sa time of the end is 1798. Pero imong makita nga si Ellen G. White, naghatag siya counsel igsoon, mahitungod sa movement. Mahitungod sa movement sa mga katawhan sa Diyos. Nga ma-involve sa ginatawag o Ponzi scheme. Ang Ponzi term na siya nga, bago lang sa 1920 na siya nga term. May ito ni Charles Ponzi. Pero there is a statement of Ellen G. White. So tanawan ninyo nga episode, kay natay episode nga gihatag. Gitawag na ni Ellen G. White schemes. Eksakto yun. Ang term nga gigamit ni Ellen G. White igsoon, kanang gitawag ni schemes and speculations. Nag-speculate ka nga naa kay ganansya nga 30%, na kay ganansya. You speculate nga ni ang kalibutan nag-outlaw ana igsoon. Nag-outlaw ba? Gi-outlaw na. Kanang bawal na siya. Illegal na siya nga schemes. Pero daghan kay paagi ang tao aron makakwarta lang yun. Daghan silang mga palusot ana igsoon. Unya makakasusubong pamalandungon kay daghan kayo ang mga katawan sa Dios. Nga nailan. May na ba sa Pilipinas lang ni nahitabo ng speculation and schemes? Whole world. Mga Amerikano. Dito nga nagika na dito. Sa Amerika. Sa Germany. Sa China. Sa Korea. Halos tanang kalimot. Dili kay na siya kay naulaw mong ginang uban nga na biktima. Silent kay ni siya nga movement nga nakapadestruso na mauning mga tawhan. Grabe. Nasuko pag itong usa ka igsoon nga ni nako igsoon. Kay ngano ko nung muupos ko. The following day, iyang gibutang ang iyang 30 million. The following day, gipasira sa presidente ni Duterte ang Ponzi scheme, ang scam nga nahitabo sa Pilipinas. Pero daghan kay na siyang mga pangalan, oy, daghan kay mga Adventist itong kanang mga get rich quick, grabe na, daghan kayo. Nya maingon pa sila na kwarta, nga kanang kwarta sa Vietnam, kanang kwarta nya palito na to na siya kay pila ka adlaw, mo breakdown, mo deflation nya. Daghan kay nag-form, daghan kay forma. Do na tay discussion na grabe. Grabe yun. Ang ginatawag nato movement sa atong generation. By prosperity, you cannot serve two masters, or either you will hate one or you hate the other. You cannot serve God and a mammon. So din na ito makita igsoon nga nag-ingon si Kristo. Wherefore, I will not be neglected to put you always in remembrance of these things. Gisulti na ni Kristo, oy. Do you know them? Kapalo na tanga na, gisulat na ni Kristo ang tanan. Sa pagtingtala, it is written. Pero nag-iyon si Kristo, and be established in the present truth.
Kinala ma-establish ta diha sa presenting kamatuoran. Unsa man ang presenting kamatuoran? Ang pulong ni Kristo mo ay nagapanghitabo sa atong kinabuhi. Ang pulong ni Kristo mo ay nagapanghitabo sa kalihukan sa gobyerno. Ang pulong ni Kristo mo ay nagapanghitabo sa kalihukan sa tanan ng mga tao sa kalibutan. Ug mao nay atong nakita karon, mao nay present truth. Daghang kay claimant ang saan na lang, no? Diya sa butuhan na kay ng claimant diya sa agusan, present truth. Ang present truth is truth. Christ's words in the river Olay and Hiddekel. Christ's words in the Mount of Olives. Christ's word in the entire island in the book of Revelation. Ang nakanindot bang sabi sa expert ka sa Revelation, muna daghang kay tag shadows of doubt sa Revelation, mawala na siya nga pagduda kung imong makitaan ang river. Kay ang river mooy mo purma sa landscape aron mabuo nimo ang mount o ang island of Patmos. So masabtan nimo ang river, ang island, dili wala na, clear na nimo ang whole book of Revelation. Muna sa sunod ka series, ang whole book binisaya Book of Revelation na atong tunan. Pinaka wa tay laing di na uban magtunog Revelation kanang haom-haom ba ni mo kuha teksto dinis laing libro mo atos Isaias, mo atos asa na sa nga libro, mo atos sa Deuteronomy, mo ato kita ang atong tunan Revelation from verse 1 of chapter 1 to chapter 22 to the last verse. Nindot kay na sa ito. So nining kagabion sa atong pagtuon, kamo nga naa karon sa online. Ayaw mo kahibulong magpasalamat sa Ginoo. Kayo kadaghanan ninyo, uy, bago man na siya. Dili ni bago, uy. Mabito na isyo na, uy, si Sosyal na ay bagong doktrina. Bagong doktrina ko taon. Na usa kay so na siya. Uy, nindot kayo ang nadunggan. Dito mong kayo. Naging na niya ang district leader. Turuwa pa ni si Sosyal, mga laglang niya ni kay di apel man may. Nindot kay bago. Niya katong usa, may na may usa nga wak atin iyang giingnan nga. Naruwa man kamo atin. Sa atong nga, nindot kayo ba? Nindot kayo ang gihisgutan. Bago kayo nga mo naging. Pagkadung niya bago, kanya kato siya, ni ato na mission. Pagabot sa mission, uy, pastor, dahil nagseminar dito ba? Dili ka parehas na to. Kaya di man na siya, kung saan man na siyang gilecture. Ay, bagong doktrina, pastor. Bagong doktrina ang gilecture ni Suliano. Na doktrina na noon. Kadugay na mo. Ibasa-basa nga nila ito niyang Matthew 24. Kunya mo yung nahitabo sa itong panahon. Noon ang nag-ingon yun bitaw na, mutubo ta diya sa kaibalo. Mamutanan na siya lang, niabot man ta 28 ka doktrina na. 27 naman. Kaya ka ng 28, ika-28, lihok na sa langit. 95% sa mga Sabadistas kalibutan, wa kay bahaw nga nung unsay implication nga nung naatay pang 28 tema. Unsa may 28 tema, wa kay bahaw. Ang 28 tema, growing in Christ. Kano sa nag-introduce? 2009 o 2006, ito, gi-introduce. Kanang growing in Christ, in grace. Bago, sa ato na ng generation. Kay tagaan ta ni Kristo ana, aron karong gabi, atong bation nga, kinahanglan gyud ta mutubo diha sa kahibalo ni Kristo. Mutubo ta. Sayang ni atong pagpangalagad, oy. Dugay kay tang nangalagad, wa nga ni ta mo adtong mga kalingawan sa kalibutan, wa nga nag-antos nga wa ta mukaon na hindi mawala. Paniguruho nato igsoon. Mura nag-ingon din ang ikaduhang Korinto 6:17. Nagaingon din ito. Sa atong pagtapos karon nagaingon. Basahan nato ang 16 bago sa 17. Nagaingon, and what agreement had the temple of God with the idols? What agreement had the temple of God with idols? For you are the temple of the living God. Tayo na. As God hath said, I will dwell in them and walk in them, and I will be their God, and they shall be my people. Klaro ng statement ni Paul. Wherefore, come out from among them, and be ye separate, said the Lord, and touch not the unclean thing. Ang motive, sukat pa sa una, mao kinitan bahos ka away. I-adulterate ka kay peculiar. Any movement since the redemption of God proclaimed,
peculiar yun na, niya kahit tanaw siya, yan yun ang lubugon. Gikan pala sa panahon pa sa patriarka, mo na trabaho ni. Niya sa ato, kan mo rin gihapon. Mo na ang tambag sa to, come out and be separate, said the Lord. And touch not the unclean thing, and I will receive you. And will be a father unto you, and you shall be my sons and daughters, said the Lord Almighty. So this is a very critical statement, crucial, very important, very solemn statement for us tonight, my friend. Mora atong pamalandungon, unsa kadako gyud ang gugma ni Kristo nato. Nga siya gyud minao gikan sa langit aron ihatag kang Daniel. Unsay mahitabo sa atong generation. And through his policy, he shall cause craft to prosper, and by peace, prosperity shall destroy many. Prosperity is the ending. The 10th commandment, the 10th of the 10th commandment, it talks about prosperity, my friend. Ngani ang panghitabo sa kalibutan karon mutudlo na nato. What is prosperity after all? Na kay million, pero dili ka ka-travel. Na uban sige lang, ay mga tutak kay mag-cruise ship. Nya pa hinungdan pa ni naka-cruise ship. Kaya ang cruise ship mahinungdan, nag-transfer ang corona from one country to another country. So, unsa may atong himuon igsoon. So let us prepare for the coming of the Lord. Nagaingon siya din, wherefore come out among them. Nya to close nagaingon dahil din. Therefore, Hebrews 2:1. Therefore, we ought to give atong ihatag sa kinatibukan. Therefore, tungod niini ako magaingon, we ought to give, kita, muhatag, o bugat, more earnest heed sa pagsunod, sa pagpamalandong, sa pagsunod, heed, pagpaminaw to the things which we have heard nga inyong nadunggan, nga atong nadunggan, pinaagi sa pulong ni Kristo nga iyang gipadungog kang Daniel, lest at any time we should let them sleep, nga mawala lang iyon. Verse 2, for if the word spoken by angels were steadfast, and every transgression and disobedience receive a just recompense of reward. Ug kana mga pulong dili na talaga musupat ta, doon na na'y katumbas nga reward. Verse 3 nagaingon siya, John. Verse 3 nagaingon siya. How shall we escape if we neglect so great salvation? Kadakuan nga pagkaluwas nato, John, which at first began sa pagsugod gilitok na sa Dios. First began to be spoken by the Lord and was confirmed, gi-confirm nga ni kanato by them that heard Him. I-confirm kanato ni atong nakadungog sama ni Daniel, sama sa upat ka disipulo, ang engagement nga gihatag ni Kristo ngadto kang Daniel aron kita makasugat yun sa appointment nato kani. Ang iyang engagement nga iyag yun, siya gyud minaog. Gikan sa langit na, disaka na siya, ninaog, paingon dito sa isla, sa Patmos. Nakalimot di ay siya kay Jan, si Jan usaman to sa upat. So then he on, mo na ang river, mo rin naghatag nato sa landscape of the story of the rest. Atong pasalamatan, unsa kadako ang gugma sa Dios kanato. Nga dili na magdugay, kita yun ang generation. Kita, walay laing generation. Kamu karon nga nasa online. Have the comfort. Believe it. Buhi ta, gi-preserve ta sa Ginoo. Walay COVID-2000, walay virus ison. Bisag unsa pa nakadaghan nga virus nga nasa imong silingan. Kita nga nagasulod ngadto ni anang kamatuoran. Kamatuoran nga muhulma kanato, nga musugat na niyang buhi, dili ka na itugot sa Ginoo nga mamatay igsoon. Dili, i-preserve ta. Buhi ta diha sa panganod nga musugat. Walay pulos ang iyang pagsilyo kung dili ta niya buhion, proteksyonan, aron musugat niya. Gikan karon ng kagabion, guniti na
igsoon nga kamatuoran. Kay si Kristo, walay usang ba? Psalms 91, walay butang nga makalaglag sa iyang mga pinili. Receive it, my friend. No? Kay mauna siya ang pulong naging saad ni Kristo kanato. So atong iduko ang atong mga ulo sa pagkampo isa. Among mahigugmaong dalay ko na mga Diyos nga ikaw sa grasya sa trono sa mga langit. Salamat o Diyos nga ikaw yun mismo ang minaw. Christ, the Son of the living God. Aron ipabuhagay ngadto kang Daniel para kanamo. Sama sa gilitop diha sa Hebrews. Confirmed by those who heard Christ. Salamat o Diyos nga mibarug si Daniel sa among kinabuhi ini mga orasan. And by peace and by prosperity shall destroy many. Salamat o Diyos sa kamatuuran nga among nadawat. Panalangini kaming tanan ay imong gipili nining kagabiyon. Nga mudawat sa uban nga among padad-an among i-share. Tabangi ang matag usa nga mudawat kanimo ingon nga ilang personal nga manuluwas. Tabangi sila sa pagdawat sa kamatuuran nga ilang makit-an si Kristo. Nga mo'y nagaliho sa mga dagan sa kalibutan, sa politika, sa ekonomiya, sa edukasyon, sa tanan nga mga panghitabo sa kalibutan. Among ginampo, ang among mga pastors, mga leaders, pagay kaming tanan o damgog pananaon, na makapangandam kami, makadawat kami, na makasettle kami didto niya ng kamaturan, settling into the truth. Thank you for sealing our faith, nga ikaw nagasilyo na karon sa among mga pagtuo, o magapadayon sa pagproteksyon sa matago sa kanamo, sa bisan unsa mga katalagman, himuang buhi sa among kasing-kasing, nga magkanunay 24 hours magalantaw kami kanimo nga magasugat niya ng panganon sa pangalan ni Jesucristo ng maluluwas. Amen. So nini kagabiyon igsoon. Salamat na nato nga doon na pa inakan. So i-refresh lang ninyo, no? Paminawag ninyo igsoon kay Bisaya sa akong amigo silingan sa Cebu, si Alden Sarmiento, no? Then, no, ates nakita nimo do na ka nag-work diha, na magitrabaho, wala na problema, ang importante ang kamatuoran mo tuho. No, ang mga panghitabo nga kitay generation yun. Kay Sister Darlene Odo nag-request kini mga Tagalog nga naagi Tagalog nga live. So anyway, humanan ning Bisaya magtagalog ka, no? So sa uban nga dili kayo pero makita man nimo ang slides ng mga English masabtan na ninyo ni so on. Okay, kay Bernie Basya, kay sa mga kay Arian, kay Yesa, sa ilang family, kay Matthew Spirit, sa akong igagaw, kay Jethro Lloyd. We are appointed to meet Christ alive. Ang atong mga ginikanan, no, ng mga second generation parents, Adventist, ang atong mga lulo who receive, naagyo to'y bunga kay sila, precious kay ito sila. Ang among mga lulo, igsoon ni Dr. Jethro ay mga pioneering Adventist. Ang among mga ginikanan, pioneering Adventist, no, sa diha sa Misamis, ang akong father sa Davao Oriental, the first Adventist, nga karon doon na mga 28 churches diha sa Davao Oriental. So, this is the gift nga gihatag sa Ginoo kanato bilang usa ka pamilya nga naagyon, no? We will be alive when Christ will appear. No, kay Sir Alex Aguirre, no, I don't know kung masabtan nimo ang Bisaya. But anyway, we have things to change, no? Paradigm shifting is necessary. We have to paradigm shift. Naagi paradigm ba kanang with all these realities, pasalamat sa Ginoo na naapagihapon ang grasya. No? So kini nga grasya ato gining gunitan mga kaigsuonan. So ugma sa gabi magpadayon kita sa pagtuon, maginampuay lang ta igsuon, magampo mo, magampo sad mi. Kung sa may inyong mga suggestion sa oras, hopefully we can change the time. Kung sa may inyong favorable nga time, kay kita-kita raman ni siya nga movement igsuon. Rest assured, no, kita wala ta mo broadcast aron mahimong viral. God is the one who will arrange everything for people to listen to His words. Kay mao man ang iyang pulong, kini nga circumstansya sa atong kinabuhi. Okay, God bless us and see you tomorrow evening, no? Mag-inampuay kita igsoon. Iampo mi, no, kay King Raf, no, King Raf. Thank you sa mga inputs, no? Dagan ko kay makuha niya nga inputs, mag-share ta. Kung sa inyo na-obserbaran, you share it, so no, makakuha tang mga input igsoon, no?
natay mga input na kamo ang blessing sa Ginoo, kamo gabiton gid mo sa Ginoo. Kay naagi mga input nga ihatag sa atong mga hunahuna unya makatabang ta, atong makita ang no? The devil is employing shades of gray. Tinuod gina siya. Tinuod gina siya no? Shades of gray, no? Open 10 windows to operate the system to enjoy the church to the unity. Grabe, So, nindot kaya siya. Nindot yun ang behavior ba? Movement nga gihimo sa kaaway, no? And the so-called truth, no? So, niya pa rin Akong, so, thank you, Pastor, for letting me understand the deepest truth of, grabe Diyos. Salamat sa Diyos sa magpadala. Yes, we have to praise God. Ato lang i-praise ang Ginoo. No? Ganyan. Okay? So, i-review ninyo ha. I-review ninyo. So, ang itagtag, pamaagi, magtinambagay, taon saan nato ni siya nga mo. Adto sa uban natong mga kahigalaan o mga kaigsuunan. Makita niya, no? Sa dihang mikaylap ang kapa diri sa Mindanao, harus mga membro sa Jinsan, Cagayan, Butuan, ug Tagum, mao ba? Sa Digos, harus. Kay gibabagan ni nga wali. Hugno ang mga pastor kay gilalis na sila ngilngig nga hitabo sa kapa. Sa una, sa wapa, 9 years ago, naana ni part nga discuss ili. And by prosperity, dugay na siya kayo architect. Uy, mao pa ni, ug wa ni babagi sa unta, wala ni babagi. Wala ni babagi nga ministry sa una diya sa Mindanao. Wa gyud may kaabot anang Jinsan kay gibabagan na ni Pastor Patalingo, no? Pero wa babagi makahatag tag warning nga kana dunay prophecy nga iya gyud nang himuon, prophecy of prosperity. So nababagan lang pero napa may grace ang Ginoo. Na man ni karon kining internet. So muhimo ta og movement. Magplano mo karon og movement unsaon ninyo pag-share, no? So mag-suggest lang tayo so naani siya igsoon nga mga movement, no? God will help us, God will bless us, kay kita gipili na gyud niya igsoon na mubarog sa katapusan. Okay? So, alas 9, nating tulog man sa uban, pero kay bawa man ko ang uban, di pa man matulog, no? Tuon pa, no? Naanan mga nitagtanaw ng TV nato nga kung saan nga oras ang atong ikatulog, no? Pero kining seryoso nga pagtuon ato sa ning tun-an, no? Kang Alan Abarquez, no? Kay diha share ginato na igsoon. Share intentional ba nga serious na siya nga panahon sa atong kinabuhi. Na uban nga mga wa na ko ka contact sa uban nga mga iglesia nga among nabisitahan, no? Diha sa Bagong Taas, diha sa no, things are moving so fast, no? So moving so fast. God bless us and see you tomorrow evening.